Hello, kumusta? Mga kaigsuunan. Kanina po si Pastor Jun C. dinhi sa ato ang Bible study. Nga binisaya nga version o Cebuano. Nalipay ako nga nakasubscribe kamo sa akong mga YouTube channel. Number one, ang Pastor Rudes or Pastor Rodrigo Ilopre kami nga Junior. O kini Pastor John C. Same as Pastor Rodrigo Ilopre kami nga Junior. O Rod and Jeanette Kamingawan o Rodrigo and Jeanette Kamingawan. Ang tulo ka mga YouTube channel nako mao na sa akong mga ginagamit sa paghatod sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Sabta ninyo nga dako kayo akong pagkamingaw sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug kining mga YouTube channel nga naa nako asa man kamo makita niini nahinaot ako nga mapaduol kita sa Ginoo. Ang katuyuan ay nigtanan mao ang paghatod sa gugma sa Dios, sa pulong sa Dios. Asa man kamo mga kaigsuonan, mga Pilipino sa tibuok kalibutan, asa man kamo makita o sa Pilipinas man, dako kayo kong salamat nga inyong suportaan kining akong channel. Pusang gihanyo nga suportahan po ninyo ang YouTube channel sa akong isuon, si Pastor Maricel, ang iyang YouTube channel Masi. So makita nato iapod mga healing music nga maka-encourage nato mga meditation. Ani akiret ta karon sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo aron nga mapalig-on kita labi na nga naa pa kita sa pandemic o naapoy daghang mga butang nga malipayon kita kay ni open na Pilipinas, hinahinay na nga nag-down ang cases sa COVID-19, Omicron o Delta, hinahinay na, dili na kaayasan ng grabe. Pero mag-aamping gihapon ta, maglig-on tas tong panglawas, magsalig ta sa Dios, magpadayon ta sa tuang nga pagtuo. Mag-aampo kita sa tuang pagsugod, makaisunan. Langit no amahan, aniya kami, nigaduol kanimo, gisimba ka namo og nangayo may pasaylo sa among mga sala. Lamdagi kami sa pinagis imong mga pulong para maangko namo ang imong gahom. Pasaylua kami kung nahadlok kami sa kamatayon. Pasaylua kami Ginoo kung doon na kami kahadlok sa kaugmaon. Balaang Espiritu, ampingan mo kami o imo kami tabangan. O ayaw kami pasagdi sa among mga pagtuon, imong mga pulong magapalalum sa among pagtuo. Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo among pag-aampo. Amen. Ako kamong gi-invite sa pag-abli sa inyong Biblia dinhi sa sulat ni Lucas, no, ni Dr. Lucas o ni Luke chapter 12 verse 4 o sa verse 7 kita makisunan. Lucas kapitulo 12 versikulo 4 og 7 ang atong mga pagtun-an ining higayunan karon. Ang atong hisgutan atong mabasa dinhi sa Lucas 12 4 7. Ang ato kini pagabasahon. Kinsa ang angay kahadlukan. Sultihan ko kamo mga higala, pulong sa Ginoong Hesukristo. Ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo kinsa angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mupatay may gahom sa pagtambog kang bisang kinsa ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga malimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, gihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kay sa mga gagmayng langgam. Ang pulong sa Dios
alang sa mga katawhan sa Ginoo. Mga kaigsuonan, ato karong nakita nga nahadlok kita puno og kahadlok ang atong kasing-kasing. Makita nato nga labi na ani ang COVID-19 ni sobra na og sobra sa 5 ka milyon na ang namatay. Kinsa gud dili mahadlok ana? Kinsa gud dili mubati og kahadlok sa atong kinabuhi? Kay tawo kita, makabati kita niining gitawag og pagkahadlok. Muna nga mukaon kita, kay di ta mukaon makustan ta, maluya ta. Kana mga tinguha sa ato ang lawas. Mahadlok kita nga unya wala na tay ibayad sa ato ang balay, mugdi na ta magapuyo. Mahadlok kita nga masakit kita, maguol kita. Mahadlok kita kung matigulang kita. Ilabi na matigulang kita, dili pud lalim. No, di nakakalakaw, di nakakaadto sa imong angay nga adtuan. Pagkasakit, pagkalisod, no? Nga mahugta nakakusog daghan kay tagkahadlok. Mahadlok ta kay wa ta masayod sa unahan. Basin di ay una atay mga tinguha, mahadlok ta basin nga, oy, dili na ako mo lampos ito. Basin wala na yung mga panalangin para nako. Daghan kay tag mga kahadlok, mga kaigsuonan dinhi sa kinabuhi. Ug usa sa mga kahadlukan sa mga katawhan, kamatayon. Akong amigo nga supervisor nako sa trabaho, no? Ato di ang mga niaging adlaw, mga agi semana, wala ko siya makita, wala sa mga trabaho. Nadisgrasya dahil siya. Nabanggaan mga kaigsuonan. Nabanggaan siya na aksidente. Eh, grabe din mo good sa Amerika. Kaning mga sakyanan, paspas kayong padagan. Unya, naidaghang mga driver, na bisan ikaw, musunod ka sa red light, sa balaod, nga pag red gina, stop gina siya. Then dili ka mubit sa line. Dili ka mubit. Pag green, muna, go. So ang uban, bisag red na, mugo pag yun. Gidasmagan siya. E ang problema, ang nakadasmag niya, kaya na-aksidente siya, makaisuunan, dili na kamao mo in English. Kaya daghan magkayo diri nga mga kaigsuunan nato, nga mga Mexicano. Nga di daon sila kamao mo in English, nga abotin ni. Unya ang problema karon kay ang kamera dili makita, no? Dili maguba ang kamera, so ang pulis lang nangita og kananaang kuan. Lisod gyud kay maigsuuna akong supervisor, ang iya sa kinan na total gyud, no? Total gyud nga kuan, buhi man siya, naluwas siya sa airbag nga naa niya. Pero amigo mo una ko ni sa supervisor, close na ako. May one time nakanahuna ko siya, ano man ako to makita? Unsa ka? Murag something ba? So wala ko balumoda ito nga yung aksidente. So naingon siya na ako nga na aksidente siya, na nasa mga balik-balik siyang lawas, pero wala po siya, sobra po nga grabe kayo, na sa mga operasyon nga yang giagian. Trauma, yun ana. Ingon ko, sus, salamat sa Diyos nga naapa. Nga naapagi-plano ang Diyos sa imo. Siya salamat sa Diyos nga naapagi-plano, na hinaot ko. Kaya nahadlok kong mamatay. No? Nahadlok siyang mamatay. Di pa siya gusto nga mamatay. No, kay ang kita naagintay ka ng mga kahadlok. Nya ang kamatayon naaragin na sa tuang likod. Manahingon na sa una nga na ang kamatayon nara na sa tuang likod. Nya ang kamatayon ni sa Biblia mo'y pinakaulahin natong kaaway nga angay natong pildihon. No? Kinahanglan nga mahibaw-an nato kung unsa ka importante ang dili kita mahadlok. Dili kita mahadlok kay naay gisulti ang atong Ginoong Hesukristo. Ug diri ka na sa iya mga pulong, ug diha ka na sa iya mga pulong atong makita. Mga isunan ni Padre, si Jesus, sultihan ko kamo, mga higala. Ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Kung sa gisulti ni Jesus ani, itong Ginoong Hesukristo, nga kitang mga nagatuos tong Ginoong Hesukristo, maabot ang panahon nga lutuson ta. Nga ang atong kinabuhi
tinguhaon o patyon o daghan nga mga misyonary nato sa lain-lain nga mga nasod nga sila gi-persecute, gipatay, gilansang, gisunog ang ilang mga pamilya. Sakit kayong pamalandungon. Kung duman nato tong mga gibuhat sa mga Kristiyano at atong mga extremist nga mga ISIS. Kita nato mga kaisunan nga ang atong mga kaisunan nga mga Kristiyan, wa sila mahadlok. Ug sa una pong panahon, ang mga unang nagatuo sa atong Ginoong Hesukristo nagasunod niya sa panahon ni Nero. Bisan sila gipakaon sa mga leon, no? Pakaon na sa leon, gisunog sila sa steak, gibarbecue sila. Grabe kayo sa panahon sa Roman Empire, no, sa Roman Catholicism nga makita nato sa dark time nga pagsugod sa mga Protestante. So dunay mga persecution nga gipamatay. Ug sa panahon ni Vladimir, no, sa atong makita sa England, daghan ang mga nagingon nga nga kita ang atong lawas pagapatyon. Daghang mga misyonary sa China nga nagaantos karon, mga ginalutos, gi-rape, gibali-balian ang mga bukog tungod sa ilang pagwali sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw mga kaigsuonan, nakita nato kana nga nahadlok kita labi na ining pandemya, niingon natong Ginoong Hesukristo, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan walay laing mahimo na. Lawas lang ang ilang mapatay. Inanong kita, doon nakitay lawas, di ba? Ang atong kalag ug atong espiritu. Ang atong lawas mao na atong ginapakaon. Mao na ginapakaon nato, mukaon kita, magtrabaho kita, ang busgo nato ang atong lawas. Muna ako, workout po ko, kaya aron ginalikod ta. Kaya kinahanglan po nato atong lawas. Pero panguna lang na, lawas, kalag. Ang atong kalag, muna ato ang mubati kita, mahigugma kita, pag-uol kita. Masakitan kita. Mubati kitag kaluoy. Muna ato ang pagkakita, ang atong kalag, ang atong soul. Mauna, kung limpyo ang atong kalag, gigahuman kita sa pulong sa Ginoo, gihugasan kita sa dugo sa Ginoong Hesukristo, na ikamaayo ang atong kalag, ang atong pagkatao. Ang atong espiritu, mauna ang gininhawa nga gihatag sa Dios kanato. Tadihang ginhawaan sa Dios si Adan, moto ang nisyama nga gidawat nato. Sa Hebrew pa nisyama nga atong ginhil. Mauna atong the Spirit nga the Lord nga bubalik na siya kung wala na ang atong lawas. Ingon sa atong Ginoong Hesukristo, giklaro niya na dili nato kahadlukan ang mga makapatay lamang sa lawas. Kinsa man ang angay natong kahadlukan mga kaigsuonan ni Kristo. Tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyo kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga angay nga maoy mupatay. May gahum sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impyerno. Amen. Sa tinuod sa akong kinabuhi, wagi ko'y kahadlukan. Sa akong pagkatinuod, honestly, wa ko'y kahadlukan sa akong kinabuhi, dili ingon nga nahinambog ta, wa tay kahadlukan, pero ang dili sa kalibutan, wa ko'y kahadlukan. Ang kahadlukan ako, usa lang, mao ang Dios nga labing gamahanan. Kay siya ang kaya nga makapatay sa atong kalag ug matambog mo hukom kanato ug muhatod kanato sa impyerno. Mao na nga mahadlok kita, nga mukurog kita o makapaminaw kita sa kagahom sa Ginoo. Kay kita, kung kita hukman, iyo pa diri, ang Dios kaya nga itambog ka, itambog ka sa impyerno. Kabalo ka ang impyerno, mao na ang ikaduhang kamatayon. So, kung napatay ang atong lawas, kung yan padayon ta nagbuhat og dawtan, wa na to gidawat si Kristo nga atong manluluwas. Wa na to giila ang atong relasyon nito sa Ginoo. Di maabot ang kamatayon kanato, itambog ka sa paghukom dito sa linaw nga kalayo nga impyerno. Mao na nga miingon ta nga dili tinuod ang impyerno, nungka tinuod ang impyerno. Ang impyerno mao kanay destinasyon sa mga tao nga walay pagbasol, walay pagdawat sa grasya sa Ginoo sa kaluwasan,
walay paghinulsol sa mga sala, walay pagpakita sa pagbasol sa mga sala o pag-ila nga si Kristo ang ilang Dios nga namatay, gilubong og nabanhaw. Mao kana nga atong dawaton si Kristo, tagaan kita og kaluwasan. Di ba? Sa Juan 3:16, gipadala sa Dios ang iyang butong anak, ug kinsa katong motuo sa iyang butong anak nga si Kristo, dili malaglag. Mao na diha, dili malaglag, dili maimperno. Kung dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mo na importante kaayo ang pagtuo nato sa Ginoong Kristo. Mo na hinungdan nga nagwali si Pastor Rods. Ano nagawali ko? Nagasulti ko ka mga kaisunan. Kahadlukan nato ang Dios. Ako nahadlok ko sa Ginoo. Labaw na. Siya gyud akong gihadlukan mo na nga matag higayon nagampo ko Ginoo. Tabangi ko di ko makasala kanimo. Tagaay ako sa imong grasya. Tagaay ako sa imuang gahom ug balang espiritu. Nga padayon akong tan-awon ang imong nawong o ang imo Ginoong kabubuton sa akong kinabuhi. Kinahadlok ko nga ako pasilutan apan niyo ng Ginoo, maayo siya. Gihatag niya ang iyang bugtong anak aron kita maluwas sa atong pagtuo, sa atong pagbasol, sa atong pagdawat. Makaangkon kita og kalinaw sa unahuna ug dili kita angay nga mahadlok, dili kita angay malisang, dili kita angay mabalaka kay si Kristo naghatag kanato og mga tudlo nga kinahanglan madumduman nato nga kita halangdon diha sa Dios. Sa verse 7, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap na niya. Giihap na sa Dios, nahibaw-an na sa Dios ang tanan nga naapag kanato, nailhan na kita niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayaw kamo bili kaysa mga langgam. Kung dili kita mahadlok sa kaugmaon, kay kauban nato ang Ginoo. Mao lang gini ako madumduman nga na-miss na ko tong amahan si Daddy Rudy Kamingawan, senior nga amo magasimba mi mag-aawit ni. Iyan dito ang awit na di ako mabalaka kay kanunay kauban ka. Wala ako'y kahadlukan kay kanako magtabang ka. Bisan kusukusuhon sa mga problema, muabot ang daghang mga pagsulay. Kanimo Dios nagasalig ako. Kaya ang Ginoong Dios gamhanan. Kaya ang Ginoong Dios balaan. Kaya ang Ginoong Dios bantugan sa tanan. Sulayon man ako, lutuson man ako, basta kauban ka, makabarog gayod ako. Aduna may mga problema, aduna may mga pagantos, kanimo lang mosalig ko akong Ginoo. Amen. Magampo kita. Langit nung amahan, dako kayo ang pasalamat nga dili kami mahadlok sa kaya nga mupatay lang sa among lawas. Dili kami mahadlok sa unsa nga makaguba sa among yutan-on nga lawas. Apan kahadlukan kanamo o Dios nga kaya nga mohukom sa among mga kalag o kaya nga mo silot kanamo dito sa impierno. Kung dili kami mobiya maginulsol sa among mga sala. Pasayloa kami Ginoo sa among mga sala, limbihi kami. Pasayloa ako Ginoo, ibasulan ko ang akong mga sala ug tabangi Ginoo ako mga kaisunan nga makita nini nga magbasol usab sila sa ilang mga sala. Salamat kasi mong mga pulong, salamat kasi mong gugma, gidawat ka namo Ginoong Hesus nga among Dios ug manluluwas sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagmahal, kanimo ang pasidungog ug pagdayeg sa walay katapusan. Amen.